Mga bay! Manimo-timo na punta mga bay! Kay para dili tama pas mo. Ang atong luto kay kuan kining humay. Naglungag lang na tag usa ka kilog tunga. Oops. Igulungan na kita yung mga usik. Tapos di atay sudan. Di araw. Gining kapayas. Ato ning kuan. Gisinawan. Kapayas og gabi. Tambok na kaya itong mga gabi ron. Di ara. Diba? Pertil kayo tambok ka. Tapos sa bao. Agoy. Nagmantika ba sa atong utan ron? Kitambok na ngayon atong gabi. Uy. Mura magdita rin ka. Hunat. Daw. Dirita. Diha. Diba? Usa ka kahaanay atong timo-timon ron. Tapos sabaw. Sa palanganan nato mga bay. Kumbati na. Ato ni hipon kainit pa kayo. Hindi tayo, di pa matabang kainit pa kayo. Ini cut. Kapayas. Aha. Ato lagi sa gula kapayas.
Gamara kay perti nita. Bisa ko na kay init kayo. Karon mo kaning aray. Ibagwes. Mukaon.